Ginalantaw sa usa ka political analyst nga posibleng useless kun walay kapadulngan ang gipasakang impeachment complaint bato kang Presidente Bongbong Marcos Jr. kun PBBM. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Ramon Bileno III, political analyst, ipasabot niyang mas angayan panghatagag pagtagad sa gobyerno ang mga nagunang problema sa nasod. Dugang pa niya nga posible kining makatabon sa mga isyu sama na lamang sa kapadayong investigasyon sa anomalosong flood control project. Ipunusab ni Bileno nga mas muda ko ang problemang atubangon sa Pilipinas kung ipadayon pa ang maong reklamo o dili na makabot ang accountability. At paminahon ang pamahayag ni Professor Ramon Bileno III. So wala namang accountability. So yun, mas lalong lalaki yung problema natin. Kaya sabi ko nga, instead na impeachment itong kanilang atupagin, bakit hindi na lang natin atupagin yung mas importante pang mga problema natin? Kapag karon na naana sa tulog ng mga impeachment complaints ang gipasaka bato kang PBBM, apan usa pa lamang niini ang beripikado og ana-ana sa buhatan sa House Speaker.